Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, C&A, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pizza sa matarong adlaw, pizza sa matarong adlaw, may higala. Pizza 11. Ayan, no? Pizza 11 sa bulan sa higala. Hato na klaro ko, may higala, ha? Pwede may higala, dili day pizza 11. Pizza 10. No? Pizza 10 di ining bulan sa Hunyo tuig 2024. No? Bino, ato dahil nga timbayaon og may mudta ang atong talahurong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Good morning na. O yung manusab, ato akong timbayaon ng ako ang Gawix dinas Kalumbuyan, no? Si Gawix Padre Christian Durango. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan, Father Gawix, kumusta na nagda, no? Nya tanan natong mga parokyano usab din ha sa Kalumbuyan, kaya na-assign ba po ko din ha mahigalas Kalumbuyan, dugay-dugay sa tag na-assign din ha, no? Muna nga daghan sa tag mga kaila din ha diha sa Kalumbuyan. Kumusta, no? Unya ato po nga timbayaon og may mudto, of course, ang atong talahurong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Padre Rama Ata, diri sa Sibulan, ug gimano sa mga atong station manager dina sa Actin Basay, si Brad Elmer Lugatiman. May muto din ha, Mer. Ayan, ug ang Lugatiman family, kumusta na? Din ha pod sa may kining atong mga igsuon din ha sa may Lapakon, no? Kumusta na din ha si Brad Milicio Suderio, ug iyang mga pamilya, ug iyang manusab sila si Malim, si Raisa, si John Phil, no? Kumusta? Na hinaw mga kaigsunan nato din hapon sa may Pagatban ug sa Lapakon. Ug iyang manusab din sa may Balabugas, ang tanan gid nato mahigala nga mga igsuon nga nagkano karon sa pangsibya. Dapon sa Sibulan, diha pod sa may Tanhay, diha pod sa may Dawis, dinha pod sa may sa pailan akong assignment mahigala. Of course, New Jersey, USA. Ayan. Basig naminaw po doon ang taga New Jersey, USA. Kumusta na, no? Nahala pa tayo sa San Francisco, no? San Francisco, Santa Catalina, na-assign sa Talinha, no? Kumusta? Naghinaot kita nga naa kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Sabi no, arita mahigala sa atua nga Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day karon walang iba kung hindi si Gundiri sa atong listahan, mao si Saint kamantaron. 10 mahigala, no? Monday. Okay. Wala day taron mahigala, no? Wala pa taron diri, wala tuko kabutang diri sa ato ang kanang Monday. So palihog lang, Mil, ikaw na lang mooy butang din na sa atong Saint of the Day karon. Wala din ako mandam Camille, no? So si Camille na lang mahigala, no? Ang mo introduce sa ato ang Saint of the Day. Olivia was born in Sicily, and she was born to a Christian family. She was born around 448, and she was very beautiful. Now, about that time when she was around, I'd say, 16 or 17 years of age, the pagan Vandals overran and took over Sicily. The pagan king in Sicily saw how beautiful Olivia was, and sent some messengers over to Olivia's parents, who were nobles and very well off, saying, the king is very interested in adding your daughter to his list of wives, for this king had many wives. That was their pagan way. The parents decided to sneak Olivia out of Sicily, put her on a boat, and sail her across to what's now Africa in Tunis, where the pagan tribes hadn't arrived yet, figuring that their daughter would be safe there. Well, as I mentioned, Olivia is very beautiful. And the governor of Tunis, even though he was a Christian, although he wasn't a very good Christian or very much of a practicing Christian, he also was attracted to Olivia and made his advances on her. But Olivia wanted to dedicate her life to the Lord. She didn't want to get married. She would rather become a nun. Well, this upset the governor very much. So he decided to scare her. So he had her spend the night in a wild valley outside of town, outside of what's now modern-day Tunis. And back then, in those days, in Tunisia, there would have been wild, there would have been lions, and there would have been
adder snakes, and there would have been wolves and other animals, and also was an area known for thieves. And so I don't know how smart this governor was to send this poor girl out there, but they say he just wanted to scare her. Well, it turned out that the animals loved Olivia, and the thieves became Christians at Olivia's preaching. In fact, Olivia was content to spend the rest of her life in that valley with the animals and the thieves. Well, word gets back, as by then the governor thinks that, well, maybe Olivia's dead, sends soldiers out to find her, and finds her living with these thieves and the animals sitting around, and everyone's just getting along. When the governor found that out, he was furious. He had ordered more soldiers to storm that valley and drag poor Olivia out. Again told her that if she married him, he would spare her. And she said, I am the bride of Christ alone. So the governor beheaded her. Abi no, ari kita manghigala sa atuang katikism na ta. No? Katikism. Wala sa takaroy ko ang manghigala, ha? Wala lang usa kita karoy kining CBCP News. Bisig ako manghigala kay karon man ang among meeting sa Vicariate diri sa atua sa kining sa Ayungon, no? So muna nga ang atua karon nga topic, no, sa atua nga ang ato karong topic mga higala. Kapa mga higala, ha, wala makum na wala o dara. Ang ato ang topic karon is about kanang panagbangi, no? Kung ikaw papilion unsa man ang imuha, praying direct to God or confession to a priest. No? Praying directly to God and of course confession to a priest. So manay mga pangutana mga higala. Actually, no? Actually mga higala, dili gyud mata angay papilion, no? Nga asa may imong ganahan mo direct to God baka o mo kumpisal pa ka sa usa ka pari. Tubag na ana dili na kinahanglan nga imo pananto bagon. Kaya pwede man nag-imo rang dunganon. Gani, kung nangumpisal ta, naaman na, kanabitang mangumpisal ta sa pari, naaman na nga, kanang, naaman po'y direct to God. Diba? Kanang mangumpisal tag pari, paampuon mo po tag direct to God. Yung kalagmitan sa ato ang penitensya, mga jig, tulo ka mahanamo, tulo ka magkimaya ka Maria, no? Deng tulo ka glory be, o tangajia ang akto sa paghinulsol, kining act of contrition. No? Nya kining act of contrition nato mahigala direct to God na ni. Wala no? Wala gini nga, oh my God, di ba? Kanang act of contrition, no? Oh my God, I am sorry for my sins with all my heart. Kana bang Ginoo kong Jesucristo ba? With all hearts in choosing to do wrong and failing to do good. I have sinned against you, whom I should love above all things. I firmly intend, with your help, to do penance, to sin no more, and to avoid whatever that leads me to sin. Naan na sa kumpisal mahigala. So muna nga, kanang bitang pangutana, asa man kaganahan, mo direct to God ka, o mo kumpisal ka, dili na nakinalan imong tubagon. Kaya pwede man nag-imong dunganon. No? Di ba no? Kanang mangumpisal ka na, amang ginapong, kanang mangumpisal ka sa usa ka pari, na amang yun po'y kanang direct to God niya na kanada ang act of contrition. No, kana bang Ginoo kong Jesucristo ba? No, klaro? So wala no. So in our Catholic faith, you are not required to choose between the two. As Christians, you are required to confess your sins to God every day. And as Catholic, you are required to confess your sins to a priest at least once a year. Ano no? Sa pangutana mahigala, ngano ba gyud nga kinahanglan magyutang mangumpisal. Again, kung ato yung tanawon manghigala, si Kristo ang atong manluluwas. Di ba no? Unya, sa ako nang ginaingon, sa atong pagpili kang Hesus nga atong manluluwas, sa ako nang ginaingon, gibalik-balik, si Kristo mamahimo lamang nga atong manluluwas kung ato siyang pilion nga atong manluluwas. If we are going to choose Jesus as our Savior. Ano? Kung mupili gani kita ni Kristo nga atong Savior, usana na ang atong buhaton mao ang pagsulod kung unsa iyang kagustuhan. Unya, usa sa mga kagastuhan ni Kristo mao nga mangumpisal gyud ta, maghinulsol sa atong mga sala. Gani sa atong pagpangumpisal, no? Gitagaan niya og katungod ang mga kaparian. No, doon na siya giingon nga sa Juan kapitulo 20 versikulo 22 sa 23, iyang gisultihan ang mga apostoles. Gisulti niya kini
ug iyang gihuypa niya sila ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Sa ato pa gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo nga ang mga apostoles gitagaan og katungod nga makapasaylo og sala. No? Siya may nagtudlo ini. Parte ni sa iyahang tanyag sa kaluwasan. No, nga kana bitaw kung mangumpisal ka, no, kung imong isugid ang imong mga sala, mapasaylo ka. Basta ang imong sigiran adunay katungod pagpasaylo sa mga sala. Gani ang mga apostoles giingnan man gid niya, dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Sa to pa ang mga apostoles gitagaan og katungod sa pagpasaylo no ni Kristo. Sa ato pa dunay gyud mga tao usab nga giawha gani kung atong basahon sa pipila ka parte sa Biblia, dunay ginaingon nga pagsugiray kamo sa inyong mga sala. No, dunay parte manghigala, no. Unya, matod pa kung musugid na lang kita sa atong mga sala, no, adto po lamang nato isugid sa mga tao nga gitagahan og katungod sa pagpasaylo og sala. So kinsa man ang mga apostoles. Unya kipatay naman ang mga apostoles, kinsa na may iyahan na pong sugiran. Of course, kita na pa ang sugiran. Of course, ang mga sumusunod sa mga apostoles. Kinsa man ang mga gitawag natong mga kaobispuhan. Unya ang mga kaobispuhan sa usa ka diocese, siya ra man naging usa, so kinahanglan siya og force multipliers. Muna nga mag-ordina siya og mga kaparian parehos nako. So muna nga kabubuton gid pud ay ni Kristo nga aduna gyud mga tawo nga iyang tagaan og katungod pagpasaylo og sala dinhi sa kalibutan. Unya, kay naman lagi ginaingon sa pila ka parte sa Biblia nga pagsugiray kamo sa inyong mga sala, sa ato pa musugid po lamang kita kung doon natin masugiran. Na unya, sa atong sigon sa atong nasayran, sigon sa gitudlo kanato, ang adunay katungod pagpasaylog sala, maugyod ang mga kaparian. Kaya nga naman, sila man ang sumusunod sa mga apostoles. Of course, ang mga laing relihiyon, dili mutuo ni ana, kaya nga naman, mo direct to God sila, pwede rasad na. Kaya lagi, sa giingon ni Kristo, magdepende man na nimo kung mudawat baka kaniya nga iyang manluluwas, nga imong manluluwas o dili ba. Kung mudawat ka kaniya, o apil na sa iyang pagluwas ka nato, mao ang paghatag og katungod sa pipila nga makapasaylog sala. Na unya kita pod kung atong dawaton si Kristo nga atong manluluwas, unya ato pod nga kana pong pahimugsan o ang higayon nga gihatag ni Kristo nga aduna siya mga gitugyanan pagpasaylog mga sala. Sa ato pa, pwede ra po nga ato po ta dito. Kaya sa ato pa, mupili man lagi ta. Kaya si Kristo mahimo lamang atong mangluluwas kung ato siyang tugutan nga mahimong atong mangluluwas. Di ta malimot, usa sa mga gihimo ni Kristo aron kita maluwas, mao ang paghatag og katungod sa pipila ka tawo aron makapasaylog sala. Kanang maong kini mga apostoles ug ang mga kaparian o mga kaobispuhan. Pero, sa ako na ginaingon, si Kristo mamahimo lamang imong manluluwas kung himuon nimo siyang manluluwas. Unya ayaw kalimot, usa sa mga gihimo ni Kristo aron nga maluwas kita, maugyod ang paghatag og katungod sa pipila ka mga tawo nga makapasaylog sala samtang buhi pagita niining kalibutana. Klaro ka muna siya gitawag nato og kanang gitawag nato og sakramento sa kanang kumpisal. Kay reconciliation man lagi. Ingon niya. Nya naman day pader og kanang mulahos rata sa direct to God na kita, pwede ra lagi na. Pero matod palagi, usik po kaayo ang gihatag nga katungod ni Kristo. Nga kung makumpisal kita, mapasaylo kita sa atong mga sala, depende na guna nimo og mo direct to God yung ka. Pero pwede po og kuan ka ng mo mangumpisal. Kaya nga naman, ang sala manggod, doon ay ginatawag nato og communal or communitarian dimension. No, ang imong gipakasadaan, ang imo rang isig katawo, pero doon na kay sala nga nahimo sa Ginoo ug doon na po kay nahimong sala ngadto sa mga katao sa imong komunidad. Now na ang pari mao'y nagrepresenta sa mga komunidad. Siya po may nagrepresenta sa Ginoo. So muna nga tungod kay ang pari nagrepresenta man sa Ginoo, nagrepresenta po siya sa kining komunidad nga diin napakasadaan po nimo kaysa ko nang ginaingon ang pagpagkasala sa usa ngadto sa usa ka tawo dili lamang makaepekto na ang tawhana nga imong gipakasadaan kung dili makaepekto sa tibuok nga komunidad. Muna nga kinahanglan kang mag-reconcile. Muna nga makig-reconcile ka sa imong sa tawo nga imong gipakasadaan
makig-reconcile po ka sa Ginoo nga maoy nagdili ka nato magpagkasala ug makig-reconcile po ka sa katawhan kining gitawag natong community. Unya ang aduna ang nagrepresent sa Ginoo ug sa community mao ang Ginoo. Muna nga if you want to be reconciled with God, you want to be reconciled with kanang the community, you must avail of the sacrament of reconciliation nga mao ang kumpisan. Sa ako na ginaingon, depende na ginanimo kung imong dawaton kining pagtulon-ana. Kasama ra kung ginaingon nga si Kristo mahimo lamang imong manluluwas kung imo siyang dawaton isip imong manluluwas. Ug madili ka, adi ra pud sa muso, di ra pud sa mabugos. Pero usan sa mga pamaagi sa pagluwas kanato ni Kristo mao ang sacrament of confession or sacrament of reconciliation. Kung dili nato dawaton, depende na nimo. Pero imong dawaton, of course, once ka mapasaylo ka sa imong mga sala, mapasaylo gyud ka. Unya, dunay mo ingon niya, tao ra man guna siya, natural adto jud ka sa tao magkumpisal kay ngano man makasabot man ang tao adto jud ka sa anghel nga wala may anghel ining kalibutan na. So manang mo direct to God ka, o imura ko na. No, pero ayaw kalimot nga ang imong sala adunay kanang gitawag nato communal dimension. Nga nakasala ka sa Dios, nakasala ka sa tawo nga imong gipakasadaan ug nakasala po ka sa community. So muna nga kinahanglan yun nga ma-reconcile ka sa community, ma-reconcile ka sa Dios, ug ma-reconcile ka sa tawo nga imong kapasadaan. Muna nga aduna gyud sakramento sa kanang gitawag nato reconciliation. Unya ang instrumento sa Dios paghatag niya ng sacrament of reconciliation mao gyud ang mga kapaparian. Unya kabubuton gyud ni Kristo nga adunay mga tao nga iyang tagaan og katungod sa pagpasaylo. Ug mao kini ang mga apostoles. Unya ang mga apostoles mihatag usab niining maong katungura ngadto sa mga obispo ug dayon sa mga kaparian. Okay? So daghang salamat ha. Medyo busy-busy ko mahigala kay mag-meeting mo. Ganina ga-meeting mi sa mga ako mga kaubanan sa Bicare. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.